Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imong nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Laila, ginaingon, kung nahitabo man nga nakasa ko sa akong pagkaasawa, pasaylo ako, apan ikaw paghihapon ang akong gimahal o gihigugma. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, tagbawan ako, ay. Nabirahan pagit ko ni mo kaduha sa'yo sa buntag tong Edwin. Liyasan ako din. Ay, mudrive para makurog taxi do. Anya, di lang sa ka mo-drive, Rowan. Pag umusata na ka rin yung sa tour ko, okay ra kung ugma lang ka mo-drive. Mudrive gid ko. Sa may ato itang ikuan idata kung watay kita. Uy, atanawa ra. Ay, gay. Bara ko na. Basi nakuwangan ka sa charger, ha? Kuwang ni potasyong. Nakuwangan ka, uy. Birahi ko, pi, pang last, pi. Gusto na, uy. Kapoy, na kayo na. Sige, drive na ko na yan. Dahil na ako magdugay. Kulbaan tada. Ano ko na yan. Sige. Sibat lagi. Hadlok pa Jirjiro nag-usap. Amping sa pag-drive dong. Hapit og kaon og larang bakasi ha. Aron mabirahan na sad ko nimo inik-abot nimo. Ay, pastilan ni mo, Layla. Kahilig yun ni mo anang mga butanga. Uy, mura masag ka og akos batanon pa ko. Hilig sad kay ko anak ka ni Anto. Karon di ay ma, hilig hapon ka ana uy. Kay pagkamatay ni Papa, nagminyo bayad dayon kag usab. Oo, oy. Pero, lahi na gyud ka ni Anto, day. Karon, sa kaadlaw, kausa naman lang ko Jerjero ni Tito ni mo, boy. Pero kani Antos buhi pas Papa ni mo. Buntag udto gabi, yun. Unyang anong usara man ko kabuok. Daghan unta ko. Us-us man kong matres. Mao ba? Ay pareha di ay tama. Ako sad us-usad kog matres. Mao nga wa gyud masundi ang among bugtong anak. Mao di ay naliwat ka di ay nako. Pastilan. Yads! Uy, Payo! Kay naka di ay diya sa inyong bahay! sige to bayot man ang nagtawag niya na. Oh, bitaw, dako kay baba uy. Murag tense lagi kay na siya. Yads! Kaya na siya. Saba kaayo. Yads! Lisod lagi ka. Yads! Oh. Balik ko dali ay. Yads! Misaka ka na yun, ni balik ka yun o gawas. Unsay tuyo ni mo, oy? Niingo man siya nga. Isuot ko, di ko niya pasudlon. Pastilan, unsa lagi tuyo ni Ay, mo? kuan ba ang iyang banay si Edwin Yads? Ah. Oy, hospital ay. Ha? Atake ko no sa high blood sa
Drive ko na sa iyang gidrivean nga toksi. Ginoo ko. Hala, Ginoo Giatake ko. sa high blood ang akong bana. Samtang nag-drive og taxi. Ma, diya sa ka ba, ha? Edwin! Uy, sige. Edwin! Uy, kaluoy sa intaw ni Edwin. Tungod tingay kahago sa lawas nga nagsigi og jerjer. Giatake na lang hinoon sa high blood. Pagkaluoy sa akong umagad. Bahoy sa yun imo akong drive bahoy ko. Ini day atakin man ko. Sakti lang dong. Tamay atong alkansiya. Habaon ko to. Magtukod lang ta og gamay nga sari-sari store. Kana bang, mentras di pa ka makahimo sa pag-drive ba, manindalan sa ko. Ayaw lang. Kabala ka day. May gamay man kang kwarta sa bangko. Midun. Puro midun na nato today. Tugtanan yun aron puno sa imong pagpaninda. Kakuhaan ko lang today. Pagkaon ba man yapon today. Lain mo gud niya ako nagulaan, gud. Kung bahin sa turko, alam mo niya, ato na yung pasan og bayad ay. Aron, wala na yung maningil. Ang turko, ang imong problemahon. Dili, uy. Ano, problemahan ako. Kay basit ni kuko na ng imo, diha. Kinsa lang mo niya jirjir ako kung niti kuko na ng imo. Daylayla. Maudene nagulan ni mo day? Oh, kana gidong. Ibaw pa yaki ka na ako. Di ko mahimutang kun dili ko madugkalan kada adlaw. Ganahan ba ko ng churcher? Ay kabala ka day. Moloy ano lagi ko day. Kung di na nubarok ako apipil na kabuhan, niya pa man itudlog dila day. Lula naman ko tinilap sa imo ha. Wapaman ko gawas. Bisan, gamit na akong finger. Pero, what Japon? Kaya dong gilok maghihapon. Pero mas ninot kit unta to kung ang imuha mo ni dayon sa ako Pick up pa na lang ko, be. Luyat na ba yan wala ginigamit. Sa pagkakaroon na ni Dayo, maulian ko. Tuski na Dayo, balik. Ay, bangon ako Mga pinako sindahan. Para mahalinan ta. Mga blay na lang kong tindahan. Gipulaan ako na imong dila og tudlo. Alex, uy. Abi na kong mapalit ka. Naunusa man ka ng wiyab maninuong ka diha, uy. Naibaw ko. Katuara sa taas sa imong bana. Unya, wala mo sa'yo na malit. Sige na, Daylayla. Sugtan ako. Naibaw ko. Ngawa na makahatag si Edwin sa imong lawas nung nakalipay. Ugga na kinang imuha. Paita bitaw Husto gid ka. Ugga na gid ka ayo. Ugga na gid na. Paita na gid ugaha. Sige na, good. Sugtan ako. Ug, magkita ta og mas downtown. Ina lang imong bana nga. Mangumpra ka. Sige na, good. Na, hindi ko ganahan na makasako sa kumbana, kay love kay na ko siya. Ay lang si buwag gigod. Igor naman kahatagan sa lawas nung nga panginahanglan. Maora na'y atong buhaton. Ano lang? Nya, No basta string ha. attached, ano? Di lang ito pahibaw ng akong bana, ha? Sige. Anak na lang. Sige na. Sige, anak na lang. Sige, gisugot na ta ka. Steady na ta. Ay, salamat. Sige, ugma ha. Magkita ta. Magkita ta sa downtown. Ay, maumaday ha. Gisugod din mo sa Alex. Sumugdit mo nga sapon. Dako, asa ni mong tingog, makadungog na akong bana. Hinaya sa ng tingog ni mo. Magditay mo ron ha. Karong hapon. Arbida.
Di siya kang kamayan ng Alex day. Kay? Guka, anak. Di ko ka, sure? Oo, hungaw kong lubot na ako. Grabe yan. Grabe. Ikaw din nakauna. Sudipan ko. Ay. Yads! Motel? Oo. Nalingaw naman tas pagpanuroy sa mall. O busog na puta gikan na ngaon sa restaurant. Oo, motel na puta. Kay kauno na ko ng imuha. Ug ako sang ipakaon ning ako. Oh, Alex. Katingaw na gigiinit. Ang iman mo. Pag tila. Taas kay kagtila. Taas pa sa kumbana kag. Ubuan na ko di akong brief ha. Aron imo ning duwaan. Lubo na. Hala, katas kay ko sa imo ha. Dako og taas pag yun ang imo kay sa kumbana. Pag unitata, agahian ni mo ram ni bato. Murag, labapas po tao. Sige na, Layla. Sige na. Singalong nga. Singalong. Ayoy, tuot. Limit kayo. Limit na kayo. Kana. Ganun na kay gusto na ko nga. Babae, sige na. Sige na. Kabayo na. Kabayo. Kani. Sige na. Mana. Patong na ka. Bani. Kaot si Mua. Kalami. Huwag kayo. Pas-pasi, Layla. Apit ako. May nahitabo ginamo ni Alex sa tanghigayon na, pero tinamong luyaha kay gabi naman minigawa sa motel nga among gisudlan. Human sa nahitabo, gusto unta ni Alex nga magtaban mi ug biyaan ako ang kumbana, pero gibalibaran ako siya uy. Nakasaha man tuod ko sa kumbana apan dili ko siya biyaan kay love nako siya. Siya nga akong unungan hangtod sa kamatayon. Mao tumakasama ang kaagi ni Layla dinhining tulumanon. What's the style? Siya ang unungan hantod sa kamatayon style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.